Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Oras sa Bombo Radio 49 minutos na ang nakalabay sa alas 4 sa hapon. Mga kabombo, diyan na ang mga uluhan sa tuwang balita, sa tuwang top story. Bagyong Upong nagkakusog pa. Tulo ka probinsya giilawom na sa signal number 1. Sa balitang lokal, OSCA magsugod sa unang Senior Citizens Community Care Center sa Davao. Sa balitang national, NBI nagsumiti og inisyal nga findings sa numalosong flood control projects. DOJ magdesisyon sa kaso. Sa balitang international, US President Donald Trump giawhag ang NATO nga pahagsaon ang eroplano sa Russia nga mosulod sa ilahang airspace. Sa balitang espesyal, lalaki nakaangkon og upat ka PRC licenses human nakasinati og pagkapriso. Sa balitang negosyo, mga mag-uuma nagreklamo. Presyo sa palay nagpadayon sa 8 to 12 pesos matag kilo. Import ban palpak. Sa balitang sports, ex-NFL star Rudy Johnson may panahon na sa edad niya 45. Sa showbiz balita, Gerald Anderson mihimakak sa isyu nga nalambigit siya kang Bunny Gandler. Oras sa Bombo Radio 50 minutos na ang nakalabay sa alas 4 sa hapon. Mga kabombo, maayong hapon kaninyong tanan. Welcome sa tong Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Miyerkules, pitsa 24 bulan sa Setyembre tuig 2025. Ugalang sa tong Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 92 dias na lamang, Pasko na. Kini inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Rayon Martinez. O kini si Bombo Jerwin Ngoho. Ditali na sa tuwang mga balita, sa tuwang top story. Nagkakusog pa ang bagyong Upong samtang naglihok kini padulong sa kasadpan, habagatang kasadpan sa ibabaw sa Philippine Sea. Base sa pinakabag-ong impormasyon nga gipagawa sa Pag-asa. Gibadabana nga naa sa 815 km silangan sa northeastern Mindanao ang sentro sa bagyo nga adunay gidangatan nga hangin nga moabot og 85 km per hour dool sa sentro og maximum nga pagbugso hangtod 105 km per hour. Naglihok kini sa tulin nga 15 km matag oras. Sa pagkakaroon gilalom na sa signal number 1 ang mga probinsya sa Northern Samar, Eastern Samar ug Samar. Gipaabot nga masinati ang kusog nga hangin ug pag-uwan sa dala sa bagyo sulod sa mosulod nga 36 ka oras. Samtang sa tong balitang lokal, gianunsyo sa Office for Senior Citizens Affairs nga sugdan ang First Senior Citizens Community Care Center sa Davao City aron mas mapalapdan ang serbisyo alang sa mga katigulangan. Gipahibalo sa National Commissions on Senior Citizens nga ang SC3C usa ka hub nga nagtanyag og healthcare, wellness programs, social ug recreational activities, livelihood training ug access sa government services. Gipaabot usab ni OSCA Head Lorenzo Borja nga ang SC3C nga nahimutang sa Dacoville Subdivision sa Dumoy Turel District ning Dakbayan maghatag og livelihood training pinaagi sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda. Gipahigayon sa Fair Trade Enforcement Bureau uban sa DT11 ang ikalasag operasyon sa Davao Region netong Setyembre 15 hangtod 19 ning kasamtangang tuig nga miresulta sa pagkumpiska og 3.6 milyon pesos nga mga produkto. Sumala pa sa ahensya. Dugang pa sa FTEB gisakmit ang libuan ka construction materials, electrical items ug automotive supplies nga walay standard marks ug lisensya nga nakalapas sa balaod sa konsumidor ug product standards. Gipasabot ni DT11 Regional Director Romeo Castañaga nga ang operasyon nakamonitor og 419 firms ug nag-issue og 43 notices of violation isip kabahin sa ilang mandato sa pagpanilipod sa konsumidor. Dugang pa sa tong balitang lokal, gibutyag sa Department of Labor and Employment on Dole nga tabangan nila ang mga construction worker nga nawad-an og trabaho human masuspenso ang flood control
control projects. Matod pa niini gipahigayon ang meeting niadtong September 16 ning kasamtangang tuig uban sa TESDA ug National Union of Building and Construction Workers aron isgutan ang ayuda sama sa emergency employment, livelihood programs ug skills training. Gisiguro sab nga paspasan ang referral ug outreach samtang ang TESDA maghatag og on-site certification para sa dali matabangan ang mga apektado. Nisibog sa mas taas nga level ang tensyon tali sa pamilya Duterte ug sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pagkahuman sa sukwahi ug masakit nga pamahayag ni Congressman Paulo Pulong Duterte. Kini human sa mga report nga dunay gipadala nga opisyal gikan sa Malacañang aron i-welfare check si former President Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court kun ICC. Sa iyang post gihampak dayon ni Pulong si Marcos Jr. pinaagi sa paglansang kaniya nga mahimong worst, most corrupt, and most hated president sa kasaysayan sa Pilipinas. Lakip sa iyang makusog nga banat, mao ang pagpangutana kung matabunan ba sa pagdakop kang Duterte ang kasuko sa katawhan. Gingon pa ni Pulong nga dili mahilom ang mga Pilipino pinaagi lamang sa pagpreso sa kanhi Pangulo. Ang maong pahayag nagpasabot sa padayon nga pagkagisi sa relasyon sa duha ka political clan nga kaniadto nakig-alyansa sa eleksyon. Sa pagkakaroon wala pa motubag ang kampo ni Marcos Jr. kalabot sa hugot nga akusasyon ug pamulabog nga gilansang ni Pulong Duterte. Oras sa Bombo Radio 55 minutos na ang nakalabay sa alas 4 sa hapon. Mga kabombo, detalye na sa ato ang balitang nasyonal na subitar na sa National Bureau of Investigation sa Department of Justice ang ilang initial findings sa anomalosong flood control projects. Gipahayag ni NBA Director Jaime Santiago nga bisan pa man natapos na ang unang round sa investigasyon ang naapagihapon sa DOJ ang pagpakisayod kung unsang kaso ang ilahang ipasaka. Adunay task force ang DOJ aron investigasyon pag-ayo ang findings sa NBI. Usa sa mga investigasyon ng adunay kumpanya nga managlahi ang pangalan apan usa ilahang address. No comment una si House Ethics and Privileges Committee Chairman Representative JC Abalos sa gipasakang complaints kang Cavite Representative Kiko Barzaga ug Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Gipahayag ni Abalos isip Pangulo sa Ethics Committee dili insakto nga mosulti kini sa nahisgutang butang gumikan kay confidential ang hisgutanan. Gipahayag pa sa magbabalaod nga nakiglambigit na kini kang House Speaker Faustino Bojidi III nga tugutan ang iyahang komite nga mag-convene aron na mahisgutan ang ethics complaints. Unang nagpasakag ethics complaints si Deputy Speaker Ronaldo Puno batok kang Cavite Representative Kiko Barzaga gumikan sa dili maayong pamatasan niini. Nagtuo ang Malacañang nga nagpabiling ligo ng pagsalig sa mga langyaw nga kapitalista sa Pilipinas bisan pa man sa mga alegasyon nga korupsyon sa pipila ka proyekto sa o kining infrastruktura. Gipahayag ni Palace Press Officer Jose Claire Castro ang lig-on nga baruganan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mihatag og kasiguruhan sa publiko o sa international community nga seryoso ang gobyerno sa pagpadayon sa transparency ug accountability. Dugang paniini nga ang kaisog sa Pangulo sa pagbutyag sa mga irregularidad bisan pa man sa iyang administrasyon nagpakita kini og sinseridad sa gobyerno sa paglimpyo sa hanay sa gobyerno. Gipahayag usab sa Malacañang nga si Pangulong Marcos ang unang leader sa nasod ang magpaimbestiga sa mga halapad nga anomalya sa mga proyekto sa gobyerno bisan pa man sa ubos kini sa iyahang termino. Gikondenar ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tonyo ang ombudsman gikan matud pa wala kini ginabuhat nga insaktong aksyon kabahin sa mga nagapanghitabong korupsyon sulod sa mga ahensya sa gobyerno. Partikular na sa ginatudlo ni Tino mao ang Department of Public Works and Highways kun DPWH nga nalambigit sa mga anomalyang flood control projects. Gi-question ni Tino ang kapabilidad sa ombudsman ingon man nga aduna poy dako nga napundo kini alang sa pagpadayon sa ilang mga operasyon. Gani gitawag pa niini ang maong buhatan nga natulog lamang matud pa sa pansitan. Dugang pa sa itong balitang nasyonal, magpadala og letter ang Department of Public Works and Highways ngadto sa Anti-Money Laundering Council kon AMLC alang sa mga nalambigit nga mga contractor diin i-freeze ang sobra sa 5 billion pesos nga kantidad sa mga behikulong propiedad sa mga opisyalis nga nalambigit sa flood control projects. Nasayran nga ang pinakadakong air assets uban sa mga ginganlan gipanginagiyahan ni Ako Bicol Representative Zaldico nga mulangkob og 4.7 billion pesos nga nagkantidad sa private jets o pipila ka helicopters niini.
Oras sa Bombo Radio 58 minutos na ang nakalabay sa alas 4 sa hapon. Mga kabombo, detalye na sa tuwang balitang international. Giauhag ni US President Donald Trump ang mga nasod nga miyembro sa North Atlantic Treaty Organization kon NATO nga pagahagsaon ang mga eroplano sa Russia nga mosulod sa ilang airspace. Gibutyag nini nga magdepende kini sa kahimtang ilabi na kay usa kini kahulga sa ilang nasod. Kahinumduman nga nagreklamo ang pipila ka mga nasod bahin sa pagsulod sa mga eroplano sa Russia sa ilang kahanginan nga walay pahibalo. Samtang sa Poland, pipila ka mga drone sa Russia ang ilang gipagsa tungod sa pagsulod sa ilang kahanginan nga walay panghibalo. Gikonsidera ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga nahimo nga mabungahon ang pagginap ni kang US President Donald Trump minimo og panaginabi ang duha sa pagtambong nila sa United Nations General Assembly sa New York. Gipahayag ni Zelensky nga halawom ang ilang panag-istorya aron madaogan ang pagpangatake sa Russia. Nagtuusab si Trump kang madaog ang Ukraine batok sa Russia o gipadayon lamang ang pakigsangka. Gibatikos ni US President Donald Trump ang mga nasod nga miila sa two-state solution sa Palestine State. Sa iyahang pagpamulong sa United Nations General Assembly sa New York, ang naisgutang lakang ang daw usa ka premyo sa mga Hamas. Subling nanawagan usab kini sa mga nasod nga gikinahanglang magtinabangay alang sa pagpatuman sa ceasefire aron sa pagtapos sa giyera sa Gaza. Samtang giangkon usab nining lisod tipuson ang giyera, ing magtapusan ang giyera tali sa Ukraine o Russia apan andam kining muhimo og lakang susama sa pagpatuman sa bugat nga silot. Oras sa Bombo Radio alas 5 intact na nasa hapon. Detalye na sa tuang balitang espesyal sa edad nga 27 anyos. Si Daniel Villamor Queza o gikan sa Bukidnon nakahimo sa usa ka makapadasig nga sugilanon sa pagbangon o pag-usab human sa usa ka lisod nga kasinatian sa kinabuhi. Kaniadto gila siya isip scholar, labing maayong estudyante sa matematika o kanunay achiever. Apan tungod sa usa ka kasong legal, siya na preso o nahimong lisod ang iyahang kaugmaon. Imbis nga mo surrender, gipilit ni Daniel nga mulahutay ang prisuhan na himong kasihanan alang kaniya. Sulod sa iyang gipadayon ang iyang kursong engineering ug natapos pagani ang iyang thesis. Pagkahuman sa iyang paggawas, misulod si Daniel sa board exam sa electrical engineers ug master electricians niadtong tuig 2021 bisan walay review class ug nakapasar siya sa duha. Sa tuig 2023 nagdungagan kini ug master plumber license ug sa 2024 plant mechanic certification. Karon upat na ka PRC licenses ang iyang naangkon. Ang iyang pananaw nagpamatuod nga ang kalampusan dili kinahanglan nga diretso ug hapsay ang agianan. Usahay kinahanglan moagi sa pinakalisod nga detour aron makabuot ang tinuod nga kalampusan. Ang istorya ni Daniel nahimong inspirasyon dili lang sa mga estudyante ug profesional apan lakip na usab sa mga tawo nga nag-antos og kahimtang sa kinabuhi. Usa ka pahinumdom nga pinaagi sa pagpalahutay ug pagtuo ang pagbangon og pag-uswag kanunay posible. Sa balitang negosyo, nagreklamo na karon ang mga lokal nga mag-uuma gumikan kay nagpabiling ubos ang farm gate prices sa mga palay. Gipahayag sa samang industriya ng agrikultura kun sinag, gikinahanglang mupatuman ang gobyerno og 5 pesos matag kilo nga support price ug bawion ang taripa sa mga imported nga bugas. Gibutyag usab niini nga walay epekto og palpak ang gipatumang import ban gumikan kay wala niini napataas ang farm gate price sa mga bugas ug nagpabiling kini sa 10 pesos hangtod sa 12 pesos matag kilo. Samtang sa ubang lugar ang moabot pa sa 8 matag kilo. Gilauman pa nga mas moubos ang presyo sa mosunod nga bulan gumikan kay panahon sa ting-ani. Bili sa piso batok sa langyaw nga salapi. US dollar 57 pesos and 46 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 34 centavos, Singaporean dollar 44 pesos and 51 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 22 centavos. Samtang sa atong euro 67 pesos and 46 centavos. Ang maong kantidad nakabase sa closing transaction sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug Bankers Association of the Philippines adlaw Miyerkules.
Oras sa Bombo Radio, 2 ka minutos na ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, detalye na sa tuwang balitang pagpaugnat sa kusog. May panaw na sa edad nga 45 si Rudy Johnson kanhi bituon sa National Football League kon NFL o labing naihan sa iyang kakusganong pagdagan isip running back sa Cincinnati Bengals. Gipang himatuoran sa iyang pamilya ang pagkamatay ni Johnson nga napili sa ikaupat nga round sa 2001 NFL draft. Sa edad nga 24 nakabot niya ang kapin 4,000 ka rushing yards o 36 ka puntos sulod sa iyang career. Pagkahuman sa iyang lig-on nga panahon sa Bengals, midayog pa siya sa Detroit Lions o mihunong sa professional nga football niya atong 2008. Gibili ni Johnson ang usa ka legacy isip usa sa labing respetado nga power runner sa Bengals franchise history. Sa showbiz balita, gipadayag ni aktor Gerald Anderson nga siya nga dunay responsibilidad sa iyang pagkabulag nila ni Julia Barreto. Apan klaro niyang gisalikway ang mga pasangil nga may kalabutan siya sa volleyball player nga si Vanny Gandler. Sa vlog ni Ogie Diaz, giingon nga gilimpyo ni Gerald ang iyang ngalan pinaagi sa pagpahayag nga wala gyud sila kaila ni Vanny ug wala sila'y bisan unsang komunikasyon. Matud pa niya, adunay laing hinungdan sa ilang panagbuwag ni Julia apan nagpili siyang dili na kini ipadayag sa publiko. Una gyud niyang gisulti nga dili si Vanny Gandler ang hinungdan. Sumala ni Ogie, dugay na daw ng issue bahin kang Gandler apan walay tinuod nga basihan. Aminado usab si Gerald nga nasakitan siya sa mga patukhang ug komentaryo sa social media apan naglaom siyang matapos na ang kontrobersiya. Nahinumduman nga ni adtong Setyembre 18, gipagawas sa ilang mga talent agency ang opisyal nga kumpirmasyon sa breakup sa duha. Hinuon hangtod karon wala pay opisyal nga pamahayag si Julia ug si Vanny bahin sa maong issue. Oras sa Bombo Radio, 5 minutos na ang nakakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, atong balikan ang mga uluhan sa tuwang balita. Sa itong top story, bagyong upong nagkakusog pa. Tulo ka probinsya giilawom na sa signal number 1. Sa balitang lokal, OSCA magsugod sa unang Senior Citizens Community Care Center sa Davao. Sa balitang national, NBI nagsumite og inisyal nga findings sa anomalosong flood control projects. DOJ magdesisyon sa kaso. Sa balitang international, US President Donald Trump giauhag ang NATO nga pahagsaon ang eroplano sa Russia nga mosulod sa ilahang airspace. Sa balitang espesyal, lalaki nakaangkon og upat ka PRC licenses human sa kasinatian ni inisulod sa prisuhan. Sa balitang negosyo, mga mag-uuma nagreklamo, presyo sa palay nga nagpadayon sa 8 to 12 pesos matag kilo, import ban palpak. Sa balitang sports, ex-NFL star Rudy Johnson may pananaw sa edad nga 45. Sa showbiz balita, Gerald Anderson mihimakak sa isyu nga nalamigit siya kang Vanny Gandler. Oras sa Bombo Radio, 6 minutos na ang nakalabay sa alas 5 sa hapon. Mga kabombo, mayong hapon pag-usab kanyong tanan ug mao kato naglangkob sa tuang Bombo News and Views Afternoon Edition. Adlaw karong Miyerkules, pitsa 24 bulan sa Setyembre tuig 2025. Ug alang sa tuang Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 22 dias na lamang, Pasko na. Manungkad gikan sa News and Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini yung mga tigbalita. Kini si Bombo Rayan Martinez. O kini si Bombo Jerwin Ngoho para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!